Muna ako tay, pasalamat ko tay nga nakaduol kog tao nga para si mo tay nga nakasulbad sa mong kagutom tay ug kauhaw. Problema na dong. Basta na tabangan na to. Mo rin ako Ay, mayong to. Pwede ko mamaraig tay? Pwede man. Pwede ko makiinog tubig tay? Oh. Nya, basing na kay kwante ba tay? Gamay nga pagkaon, pwede ko mangayo tay, gutom naman jud kayo tay. Napamay kanong gamay dong. Pwede ko mangayo gamay tay? Sige. Saka usali dong. Tabangan mo sana ako ng atong kanon. Tay? Gamay naman eh. Gutom man jud kayo tay, gi kami nagbaktas dito sa bukid ba? Tay, salamat kayo tay tay, sa imong kamahayo tay. Way problema na dong. Okay. Ato na ning tabangan. Sige, sige. Gamay ni kanon po ba? Tay, salamat kayo tay tay. Abot ko sa gamay dong kay. Sige, sige tay. Kuan ano? Unsa man di ka kakita tay? Wala na. Ay dili na kita. Bisa gamay. Kuan makakita ko. Kuan na di na ko klaro. Di na klaro. Di na. Kayag ang kayag lang imong kita. Kana ang ngit-ngit kanang landong sa kuha. Ngit-ngit na. Di na ko kita ato. Kato makakita ko kanang maglihok sila. Pila na may edad nimo karon tay? Tay, salamat kayo ni tay. Daghan kutsara nimo tay. Sintay. Tinta na. Si tinta na kakaron. Sirado na si tinta atong uno. Okay rin tay, balag way sudan tay. Ha? Okay rin eh. Naa. Ay na kay sudan? Sudan. Ay salamat kayo tay. Tay, salamat kayo sa imong kamahayo tay ha. Ay problema na dong. Gikan mo din sa bukid tay. Uy, lami malay kag sudan tay. Sige lang. Kay nakalugsong man si nanay nimo. Gahapon. Unsa ra may panginabuhi ninyo tay? Wa ra jud dong. Kinsa may nagsuporta nimo? Paghatagan ko sa kong mga bata. Mag-ampo ta. Mag-ampo ta sa Ginoo. Wa di ta maluwa sa uway Ginoo. Kana jud tay, sakto jud tay. Mo nagingon ako tay, wa jud ko nagdahom tay nga sa akong pagpangayog tubig tay. Tagaan pa man jud ko nimo kanon. Tay, basing wala kay imo tay, kuan na tay. Bago pa kong nagkaon. Ha? Bago pa kong nagkaon. Okay ra sa imo ha? Okay ra kaayo. Tay, salamat jud kayo tay ha. Grasyahan pa ka tay. Forever ka. Kana. Forever. Ako na tay be. Dong. Kasi tay. Tubig na mainom. Tay, salamat kayo tay. Labi ka mga atiman nimo tayo tay. Salamat jud tay. Wala problema na sa tuwadong kay abi ni mo no maayat ang tao. Ako be sa asa ko dapita. Nadindiin ko dapita sa wapa ko madaot. Karon kay nadaot na pundar na jud ko din eh. Karon dahil suporta sa imo tay imong anak. Unsa may trabaho po sa imong anak tay? Nangumar ang taon. Nangumar gyapon. Ang imong anak. Maayo tayo tay kay makasuporta gyapon tay no, maayo pud imong anak tay. Wa mo gipasagdan nga ginikanan mo. Bugtong man ang bae. Kay bali bugtong isa ra ka ba imong anak? 5 na sila. Nya isay bae. Nya tuwa mas lagi ang uban. Kay bali ang duol. Kay bali ang kamugongan to asa digos kapatagan. Kay bali tay ang duol sa imo hamoy nagsuporta nimo. Maayo tayo no. Kay dili na makatrabaho tayo no, kay halap naman yung pananaw. Beses kung saan ako paningkamot. Ang ako yung kapon ang sagbot. Apel ang yapong sap-sap ang maes. Nakusos. Ay tanong kinabuya. Sige lang tay, namay Ginoo tay. Uman ako, bakilid kaayo. Hasta kapila na ko maligid. Munang undang nilang ko. Ang akong kamatayon ara sa konjub. Maligid ko, sumba ko og pantok akong ulo sa bato. Wa pahuway. Pero mo na Ginoo tay nga. Ug na kay Ginoo tay, di jud ka pasagdan bisag nanay mo sitwasyon, di ba? Muna ako tay, pasalamat ko tay nga nakaduol kog tao nga para si mo tay nga nakasulbad sa mong kagutom tay ug kauhaw. Problema na dong. Basta na tabangan na to. Mo rin ako Tay, sa imong kamaayo nga tao tay. Na ako'y ihatag sa imo nga grasya ha.
Ha? Hulati ko tayo ha. Kaya mo balik ko. Ay! Nato ihatag sa imo. Bukas ni tayo. Oo. Nao. Tulong ka sa ako tayo ha. Sa ako ani tayo. Muna yung tayo. Testing na kustao nga mga uyikon tayo. Nyawa ko nagdaong tayo. Sa akong pagpangayong tubig. Kitagaan ba ko ni mo kanon. Imo pa kong ipakaon. Buti ako away. Dapat ay grocery tayo. Ay na. Ha? Sa daghan na dong. Muna gingon tayo. Kung sa tagamayong tao. Nagbibalik ang ginoo sa tuwa no? At tinuod din na. Oo. Karon tayo para ni sa imo ha. Bahalag lisod ka basta kay maitang Tao. tao. Kiniya ba? Oo kana tayo. Batasan. Daghang salamat anay dong. Salamat po kayo sa imong pagpaniudto sa mga tayo. Ay, wait, di man na. Oh. Basta na ata. Oh. Basta na ato na tabangan. Kana tayo. Grasyahan mga Ginoo tayo. Tay, Ako, agtos ako. Salamat kayo sa imong kamayo. sige dong. Sige dong. Sige tay. Maayo. Tay, di na ko magdugay ha. Ayan na. Sige tay. So karon na tayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Rush. Atong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. Si Sandro. 1,900. 160. So karon ma'am sir, ang atong 100 pesos na siya og 3,230. Ug isang ganito kailangan mo dula no. Nasa comment section ng link. Paalala na bawal ni sa mga bata ug sa mahilig gyud mo dulaan ning online game. Ug kani nga promosyon ma'am sir dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaut ang tanan ma'am sir nga inyo ko masabtan.